Oseas 11. Ang Ginoo miingon, gihigugma ko ang Israel sa bata pa siya, gikan sa Ehipto gitawag ko siya ingon nga akong anak. Sa nagsigi ako sangpit kanila, nag-anam hinuon sila palayo kanako. Nagpadayon sila sa pagsimba kang Baal o sa pagsunog og insenso alang sa ilang Diyos. Ako'y nagtudlo sa Ephraim sa paglakaw, ako'y nagpugos sa akong katawhan, apan wala sila moila, nga ako'y nag-amuma kanila. Gihigtan ko sila sa mga pisi sa kaluoy o sa ligong higot sa gugma o nahimo ako nga ilang magtatabang sa pagpagaan sa ilang yugo o niduko ako aron sa pagpakaon kanila. Mamalik sila sa Ehipto o ang Assyria moo'y maghari kanila kay midumili man sila sa pagbalik kanako. Mahitabo ang gubat diha sa ilang mga syudad, maguba ang mga ganghaan ini, mga matay sila tungod kay nagtuman man sila sa ilang gusto. Mubiya gid ako kanako ang akong katawhan busa, ang yugo gitagana alang kanila, o walay makatangtang niini. Unsaon kuman sa pagbiya kanimo o Ephraim, unsaon kuman sa pagtugyan kanimo ngadto sa laing kamot o Israel, unsaon kuman sa paghimo kanimo nga sama sa Adma, unsaon kuman sa paghimo kanimo nga sama sa Jeboim. Dili motugot ang akong kasing-kasing ni ana kay mipasulabiman ang akong gugma o kaluoy kanimo. Dili ko ipadayon ang pintas mong kasuko, dili ko gub-on pag-usab ang Ephraim kay ako Diyos man ug dili tawo. Ako ang balaan nga uban kaninyo ug dili ako muanha kaninyo nga may kasilag. Mosunod kanako ang akong katawhan sa dihang mungulob ako sama sa leon batok sa ilang mga kaaway. Modali sila pagduol kanako gikan sa kasadpan. Moduol sila nga maglupad daw langgam gikan sa Ehipto, ug daw mga salampati gikan sa Assyria, ug ibalik ko sila sa ilang puloy-anan. Ako ang Ginoo may nagsulti niini. Ang Ginoo miingon, napuno ako sa pagpamakak sa Ephraim o sa pagpanglimbong sa katawhan sa Israel, apan dili ingon kanila ang Juda, kay siya wala man mobiya sa balaang Dios.